baka bulan. Murag 2 months na, 2 months. Nakagawa sa jud ko. Magkuhan ni karon sa Bisaya. Mag-walking. Mag-walking na. Actually, kami ang gi-walk sa Iro. Dili kami ang nag-walk. Mag-walk. Afternoon walk. Weird. Red. Sige pangalan diri ka? Hacienda Grande. So naami karon sa Hacienda Grande, ang lugar sa Ang lugar mo dagko kay balay. ang lugar sa Balay. Oh. Hello. So cute. Tanaw mong iro. Among iro na pinaka tanawa ni bira-bira ko. So ang title ani, The Dog. The Dog Walk Out. So kita ang mag-adjust. Ang pangalan sa mga iro? Ha? Run. Ito kay mga iro dili. Wala sila nahadlok sa iro. Naperkit ako Maaw-aw lang na sila. Gihangat naman. Pili na ka na iro dito. Dito magtukulo ka lang siya. Asa imo dati. Ano ako na makanti. Dara imo. Ano? Asa imo? Yeah. At bang? Tuwag patukod ni balay. Ang kay Karis. Asa imo haka? O kani iya ha diri. Diri. Dira. Diha iya ha. Ako diri. Diri ako Ay, gamay man imo ha dito sa mo likod. Talik Ay, danay. pwede po dito, tapal-tapad ta. Ay, dili lang tatiod ako kaayo man. Asa imo diha? Diri ka? Dili. Diha Ikaw, diri. siya. Diri ko. Okay, mga gihangat po ko. Huli na to, oy! Hey, madalas ito dito sa ano, kanang Monte Maria, kaya parang gawas na sa highway. Monte? Ano? Dito, ha? Palito na ni Karis. Ugma na yun. Kanya, ikaw po. Ugma. Ugma na to. Naman ko 1,000 direct. Pwede man ka no, sa 1,000. Ang next na mo na walking kay next month na. Kay kapoy hindi ay. Tumuadto namin sa kanto. Okay, ihaw na mong iro. Kay giuhaw na si Duki. Duki. So unaan namin sa Monte. Ang lugar sa dagdag akong balay. Dagdag akong balay diri di Monte. Gihangak na ang iro.
nanata sa simbahan San Isidro. So, nanang sa highway. Palitan mo sa og. Water. Ay, pangiro, mag-water day. Ako'y gunit? Sit. Look, sit. So, ako ang nagbantay sa dog. Duki, come here. Duki. Sit down, sit. Duki. Palitan ni ma'am. Ha? Palitan ni. Dihatag lang isa iya. So, nag-behave lang siya. Duki, behave. So, naan namin sa highway. It's been a while. So, pabasulod nang balik sa skyline. Ngit-ngit man, uy. Nabta na may gabi. Pagkabutan niya sa balay ko. Hindi makarot eh. Hi. How did it open? So guys, nahuman na jud siya. Isa lang. So nahuman na jud ang the dog walk us. Nara siya, nahago na pud siya. Duki. Hago siya. So ang sunod ani nga walking kay next month na. Okay, it's very hago. So thank you for being with us. Walking. So guys, so wala pa naka-subscribe, please subscribe. And i-like na po din ang video. Okay? See you sa next video. Bye!